Kaulalero ang tama, pagkakagabi na ulo sa umabot, pamimit sa espada, mag-ingot sa kaaway, mamarusa na magsulay. Dili ko buskan sa akong kaugalingon, apan ang Ginoo nagtudlo sa akong kamot. Pagbitbit sa espada, pag-igo sa kaaway, pagbarog sa kada pagsulay. Gitudluan niya ang akong mga kamot sa gubat. Aron ang akong buton, makaluko pa ako nga bronze. Kamot na gitudloan sa gubat, baga nga nahinabuklat tungod sa Ginoo. Armas ko ang magtuo, kalas ako ang grasya, pakigaway ko ala sa ati sa langit. Ibasulog na ko ang iyang panalipod, giputo sa kamatuoran, andam sa away, dili ni away sa unod espiritual kini. Pagtuo pa ang pumaoy akong sundang diri. Bulahan ng Ginoo nga akong bato, na nagtudlo sa akong mga kamot sa gubat, o sa akong mga tudlo sa pakigubat. Walay magdaog kung dili tudloan, walay kalinaw kung dili mga lagat. Linohin mo akong mga kamot, na musumbag sa hustisya o kamatuoran. Kamot na kitudloan sa gubat, dili kini mo hatagot kaluoy sa kangitngit. Sa imong kusog ako makadaog, o Ginoo, ako'y sundalo sa imong gingharian forevermore. Kamot na gitudloan sa gubat, dili kini mo hatagok kaluoy sa kangitngit. Sa imong kusog ako makadaog, o Ginoo, ako'y sundalo sa imong gingharian forevermore. Puskan sa akong kaugalingon, apan ang Ginoo nagtudlo sa akong kamot. Pagbibit sa espada, pag-igos sa kaaway, pagbarog sa kada pagsulay. Gitudluan niya ang akong mga kamot sa gubat. Aron ang akong bukton, makaluko akong na bronze. Kamot nga gitudluan sa gubat, oh, oh, oh. Pagka nagahinga buklat tungod sa Ginoo, oh, oh, oh. Armas ko ang pagtuo, kalas ako ang grasya, pakikaway ko alang sa hadis sa langit. Oh, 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 oh. Gipasulog na ko ang iyang panalipod, iputo sa kamatuoran, andam sa away, dili ni away sa unod espiritual kini. Pagtuo, pagampo maoy akong sundang diri. Bulahan ang Ginoo nga akong bato, na nagtudlo sa akong mga kamot sa gubat, o sa akong mga tudlo sa pakigubat. Walay magdaog kung dili tudloan, walay kalinaw kung dili mga lagat. Ginoo mo akong mga kamot, na musubak sa hustisya o kamatuoran. Kamot nga gitudloan sa gubat, dili kini mo hatagok kaluoy sa kangitngit. Oh, oh, oh. Sa imong kusog ako makadaog, o Ginoo, oh, oh, oh. Ako'y sundalo sa imong gingharian forevermore. Oh, oh, oh. Sa gubat. Gipasulog na ko ang iyang panalipod, iputo sa kamatuoran, andam sa away, dili ni away sa unod espiritual kini. Pagtuo, pagampo maoy akong sundang diri. Gipasulog na ko ang iyang panalipod, iputo sa kamatuoran, andam sa away, dili ni away sa unod espiritual kini. Pagtuo, pagampo maoy akong sundang diri. Pagampo maoy akong sundang diri. Bulahan ang Ginoo nga akong bato, na nagtudlo sa akong mga kamot sa gubat, o sa akong mga tudlo sa pakigubat. Walay madaog kung dili tudloan, walay kalinaw kung dili mga lagat. Ginoo, himuha akong mga kamot, na musubak sa hustisya o kamatuoran.
Kamot nga gituluan sa gubat, dili kini mo hatakok kaluoy sa kangit-ngit. Oh, sa imong kusog ako makadaog, oh Ginoo. Oh, nagituluan sa gubat. Oh, nagituluan sa gubat. Walay magdaog kung dili tudluan, walay kalinaw kung dili manalaga. Ginoo himua akong mga kamot nga musubak sa hustisya ug kamatuoran forevermore. Oh, forevermore. Nagituluan sa gubat. Walay magdaog kung dili tudloan, walay kalinaw kung dili mga lagag. Ginoo himua akong mga kamot nga musumbag sa hustisya. Yes.